Sige mo lang kag dim-dim di ay. Idol. Idol. Mga yung mga idol. Idol. Dumi sa among kamat. Ay sige tagay daw. Tapang ikog tangtang rio. Tayan ra ba ni? Alag na yan. Gihian si Romi ko. Saan man ni matangtang man na to? Bantay ka. Dali na dia. Yari ka sa mga ano. No. Nagigat-igat gigagari sa mga asa. Wagi ka kagwanta no. Di hawa yun. Oh. Gina, napayusa diri o nakuha na. Bantay ba ito ng atik-atik. Kuhan, daray, puli rin. Ibutang nga daan o kuhan. Punta man eh. Tiyo ka. Tangtang naman lagi na. Ha? Tangtang na na. Oo. Ilisi na siya o kuhan. Kana siya, isprehe daan. Ngita og dili lustrid. Ani? Ilain na siya. Kare-kare. Punta una to. Tangtang na yun. Watay ba expect niya? Nakupong man eh. Mahinang nilalang. Tanawa na siya. Tanawa kana. Kita kana. Palpala. Inusag diskarte ning tawahan na. Ingon nga. Ngon na raw. Tangtang lagi o. Ang kikidugdug man ako. May nadukdok si kong ulo. Nya karon akong ingon. Isprehe na o. Dahil sa anak pa may usa. Ano pa yung usa? Ay, matangtang na tanan. Mahibos na diya. Di na mo naman namon. Sarado. Ay, ato lang. Palugan. Luwag naman na daan. Wag gani. Oo. Ay. Luwag na lagi na. Tangtagin ang ligid ron. Tauri sa sa krus ka dia balik. Ipaalsagi ko na ni mo ba? Ako tumugot. Oh, mau na di aron. Mau na. Hugton man nimo. Wag na. Saan ba na oy? Oh, kana may tangtang. Tangtang na. Ya, ang sangat ba kay nugot ba dara? Ako na. Stang inaya. Ya. Oh, kana isprehe na siya o kining kanang WD-40 be para namumuk-humuk na taod balik. Ano ito mga diskarte ni mo? Ganay. Giho-ho man na ni mo nga. Dili man na. Sirit-sirit man na. Imo mag-ho noon. Sirit-sirit man na. Padung sirit na si mong mata. Wag la. Amo be. Mahina. Oh, tanawa. Oh. Baliha. Adil pikan loyo. Taon. Ingon nga kamao ka, maya kay kani. Unsam na ni. Oo. Pagi kausap, pagi kasihat ka ni, wala, lipong na. Ano na mga techniques ni mo? Saan na? Ati ko suka tinura. Sus, katubil lagi kamay bab. Mana? Abti. Grabe. Sunod. Oh, ayaw na kay mga ni tinangtang. Kanang lain. Nang tarong-tarong. Naon to na yung mga abilidad. Anong na labad dako mag-trade. Mino. Ay, yaw tanawa ra diri. Mga tinangtang na nina ko. Kani may. Oh, kana ligon pa na oh. Na, be sprayhan sa nadaan. Asa masyatan nanda? Sus Ginoo. Pagka kaas bagkin.
kakas pag tubil anin to. Ay, Sila putlan. naputlag na pa. Laman. Oh, kompleto ba na? Kas kayo tubil idol nag-aray. Sas Ginoo ko. Biya dito amigo eh. Kapag kag-hired ba niya? Pinalili pa? Nawaingon bitahon mo daan kanina. Na, sus. Wah, gini klaro ning mekaniko ha. Nya. Ano man na? Naglagoy-lagoy naman na. Na, saon. Saan yun? Saan giklaro na? Sabi. Para malihog na to, badyakan ka. Na, way jak na na, oy. Wapit ay jak na. Ganun din na, di matrid. Ang saon na ni Ron. Mahapnan ka na, di kaya po na matrid. Na. Kaway klaro ade. Ato na lain itaw sa lain. Hindi ma sakto dia. Pino. Apa naman na? Sus Ginoo. Wag ya. Mahapnan kaya suway ko no. Suway ko no. Wag yapon. Kana hugot-hugot na. Wah, klaro. Wah, klaro to mekaniko di ko. Hugot tula. Sana mana we. Dili ba, kuwan? Sa di ni magkuhan sir. Yun sam na nimo dia. Di ba, dakkan din na to, ba, para Ah, sige, jak. Jaki. Naipit man. Maipit kita ane. Ina, maipit kita ane. Ina. Ipit na ni, basta, may suma. Oy. Bantay betog di ka. Kana ba? Naon din na de. Bati na. Oh, kena. Semua oh gitu tuh migo dah. Karon, sawam na ron. Kaya na na. Migo. Kaya na na ipasod. Oh, kan na deh. Anak deh na. Oh, deh mga techniques deh, Migo. Ay, siapa? Tarong dia ba? Oh, nasuda tinuro. Mao na gina. Sweeto gini sekaliukan na to amigo eh. Mao yun. Sus, mahalag. Sukuan na ni eh. Sihat sa amigo, sihat sa. Para nga. Ops, tingin sa. Mao na ros ka ha? Ayaw na ibalik. Katoilis din na ito. Ibutang na nga itong mga bagong tinangtan. Kani dapit rin ya. Kanawa ko. Karong bubag na ito. Ayaw na, hilis-hilis na. Kini.
isang spray. Ano ba? Tanaw ang bangag. Unsa? Uy, klaro. May gini ba dito pa dong sirid si mong naong. Asa mo kang mga teknik sa tabi ko? Tigo. Ito pinasirid sa naong ba? Asa ba? Bantay ba? Ang kana, okay na siya. Na, ang katong usan di matangtang, tanaw to yung mga abilidad be, matangtang begitu be. Anad mga ka sa kalingukan ka sa tiningtangay sa una. Migo, mekaniko ka. Anad ka sa tiningtangay ha. Pantay ka, di ka katangtang ato ha. Okay oh. Spasay. Sus, ya, minta kahugotan na. Oh, di daw. Oh, down, sige, mau deh. Mana? Oke na. Down na to. Oke. Ayos ini. Down satu daan. Di tang-tang to. Oh, asus bayo ka. Puslan mo din ka usahay mo no? Oo, saan? Puslan sa usahay di eh. Labi ilag bukot kay. Din ayan ang tangtag balik, temporary ra na. Na, basta ko na. Ilham. Na, di naman matangtang noon. Sus. Di naman tangtang. Ada ah, takul-takula ba? Kenapa? Oke. Sweet to Migo ba? Ay lagi pala bihi kay di na sa namtang-tang. Nah. Ayos. Oke. Ito na na. Na. Okay na na. Oke. Sus. Ano? Dim-dim sa ka. Kakay 4 kantos. Nah. Dim-dim sa des. Ito mahal. Korea Army eh. Anong naamad yung kakula po, di makakatugan na bulisa ko. Buwan. Hindi ka akta nila dito. Ya. Sige ta storya ni. Wow siya, wow. Kuruk-kuruk no. Kapoy ako ano ni tawhana eh. Kanang kapoy ito na tilakaw. Ya, anak ko piyong anong sige magkakita na yung migo. Ako ginan ko. Ano gilatok ng buko anak. Ano dahil ko labo? Ang madlok man ka na niya. Nako, di ka madlok nako. Ya. Stilan gid eh. Dugabi sabi, dugab. Dugabi sabi. Ah, stayos. Nga, oy.